Good morning, good morning, good morning. Hi guys. Kumusta ang tanan? Ning kabuntagon ayo ani scroll tuguti nga mag-isgot ta sa pulong sa Ginoo sa mubo nga oras dinhi sa Deuteronomio 8:3. Gisgutan nato ni gapon, bagkus gapon gisgutan nato pagkaon nga unod nun og espiritual. So ang tao dili lang mabuhi pinagi sa tinapay lamang bagkus mabuhi siya sa pulong sa Ginoo nga magugula. So, atang nisgutan gapon na Mateo 4:4. Na magisgot ta sa Deuteronomio 8:3. Sumpay ra pud sa gisgutan nato gahapon. Matud pa sa pulong sa Ginoo gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niyag mana pagkaon nga wala pagayud ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa matag pulong sa Ginoo. So, mukuha ta gamay pagtulunan dinhi nga giingon sa pulong sa Ginoo gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan. Usahay bitaw kita makaagita og mga krisis nga sitwasyon. Usahay makapangutana ta, Lord, nangalagad man tanak ko pero nganong nagkrisis man naglisod man ko. Lord, kanang unsarakan daghay mga katarungan, pero sumadaha ang imong kaugalingon, susihang imong kaugalingon. Ngano man nga niabot man sa imong ayugto, ngano man nga naaman kanan nga panahon, nga era, ngano man nga gapangalagad man tana ka pero galisod-lisod man ka. Take note, ingon pa sa pulong sa Ginoo gitugutan niya no, gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Aron lamang kitang tanan masayod nga adunay Dios. Adunay Dios nga atong kasandigan ug dili lang ta mabuhi sa kanunay nga pagpangita og pagkaon kun dili mabuhi kita sa pulong sa Ginoo. Mao nang dapat muduol ta kanunay magkat-on sa pulong sa Ginoo kay dili kita mabuhi kung walay Dios sa atong kinabuhi. Og take note sa dihang muduol ta sa Ginoo, sa dihang mutuo ta, muampo ta diha kaniya matud pa sa pulong sa Ginoo atong gibasa nga makatilaw ta sa mga pagkaon nga sukad-sukad wala pa nato matilawi. Sugod pa sa atong ginikanan. So unsa kani mga pagkaon? Manag-ingon obey the principle of God. Sundaan ay ang pulong. Sundaan ay ang Dios. Aron na matilawan nato unsa kini nga pagkaon. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo bitaw sa Jeremiah 33:3, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan og katingalahang mga butang nga wala mo pa mahisayri. Una, sa ingon niya, sampita ako ug tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo pa mahisayri. So kung ikaw nga naminaw karon, kung ikaw nga nangita karon, kung ikaw nga nagpatalinghog karon sa pulong sa Ginoo, kung wala pa nimo ni masinati, sampita ang Dios. Kay ipadayag sa Dios diha kanimo ang mga butang nga kahibulungan nga sugod pa sa sinugdanan wala mo pa mahisayri o matilawi. So unsay yawi, unsay pamaagi aron nga ato kaning maangkon, ato kaning mabatunan. Matud ba sa pulong sa Ginoo sa Mateo 6:33, unaha ang gingharian sa Dios ug ang pagkamaayo. Ug ang tanan mga butang igadugang ra. Mao nang gikinahanglan na unahon natong Dios sa atong kinabuhi. Kung aduna tay mga gipangayo, aduna tay gitinguha, ang tanang mga butang igadugang ra sa Dios ngadto sa atong kinabuhi. Mao nang ang ako ika-challenge sa inyo, guys, pangalagad nga tinud-anay diha sa atong buhay nga Dios. I hope nga natay mga nakatunan sa atong daily Bible verse. God bless sa inyong tanan. Ang Dios magapanalangin kaninyo.